Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Porbreng, Datu. Mik, kinahanglan mabantayan ang menteryo. Nagduda gid ko nga doon na ni dakong papel ang menteryo sa kalihukan ining mga pater. Johnny, tanawas ubos. Oh, dili. May gisakay sa wheelchair paingon sa bahay sa luyo. Si Bilchi ka nang gisakay sa wheelchair. Oh, hala, siya tuod na. Gano'ng gisakay mo na siya wheelchair? May dautang nahitabo ni Bilchi bay. Bay, unsa ba itong buhatan ron? O gabalik sila no. Ina nga karon sila paaniyon. Unya, padadi sila kwarta. Ha? Niyaw, kinahanglan makaapas dayon sila din ha. Oo, sige bay. Lako na. Adto ka sa menteryo, magpaabot nila. Unya, ikaw, unsa may buhatan ni mo? Mupaduol ko sa bahay sa mga pater. Unya? Bay, tingali ba yung una pa kanila madakpan, ha? Magamping lang ko. Lakaw na. Sila silino ang ataman. O, bay. Kinahanglan makapaduol ko sa bahay nila ni Dindo. Ang saon ko ninyo. Sorry, Milchi. Pero kinahanglan mahitabo. Ang angay nga mahitabo. Dili ko mahimong supakon ang akong amahan. Tintungan ko man. Higalat ah. Sorry. Pero ako ang maldisgrasya kung dili nako siya tumanan. Tinto, please. Dawata na lang. Dawata na lang nga dili ka na makapauli pa, Milchi. Tinto. Hayop ka. Suot na siya sa iyang kwarto dinhi sa klinik. Tinto. Tinto, tabagi ko. Itabang! Niyan ako sa kakahoyan dool sa bahay sa mga pater. Mutago lang una ko din eh. Oh, may mga pantay sa liyo. Nag-green na. Oh. Wa ko makailay ni mga tawhana na. Di man itaga din eh. Taga syudad tingali ni mga tawhana. Ani lang ko magpangit-ngitin eh. Mayuda kung muabot na sila si Noy Tunyo. Hello, Lino. Hello, Mikpik. Si Tonyo ni. Uy, ikaw din ni Noy Tonyo? Ay, ako lang ang miyan eh. O si Lulong Amang. Kaya doon ay gibati sa lawas Lino. Aw, mao ba? Aw, hain man mo ron Noy Tonyo. Kay sugatan ta mo Noy. Niya namin si Pinteryo, Mikpik. Aw, unsa gudi ay. Sige, padong ako diha. Anak ta magsabot sa tong buhaton karon. Tiya, aray. Wa pa yun ka makabalita kung hain yun karon si Janet, tiya. Ay wa lagi. Naghunahuna na gani ko nga ako nang ipabungkag ang payag. Pero kining bagagnaw nga tomboy, di gyud mo pahawa. Maghuwat gyud kuno siya ni Johnny. Pastilan. Hain yun ka si Johnny, ha? Uy. Nawag na si Boss Dindo. Hello, boss? Hain ka man karon. Nagpatambal pa ko, boss. Kay dako kay kog bukol sa sa pagbatos tomboy ng rin ako. Unsa na may balita bahay ni Johnny ha? Wa pa yun siya mabalik sa menteryo, boss. Mao ba? O sige. Pauli ang diri sa bahay. Nagkinahanglan kami og dugang nga bantay. Boss. O sige, bye. Bye, boss. Tiya, mabalik ko na ko sa ibabaw. Nagkinahanglan og dugang bantay si Boss Dindo. Hinahitabo ni Milchi. Nganong gisakay mo sa wheelchair? Niyabli ang puntahan sa gate sa liyo.
Doon ay magawas. Uy, may sakin na nga nagpaingon sa gate sa liyo. Pick up man na. May kargang mga karton. Oh, mihunong sa kutungad. Unsa ka kon musakay ko des liyo. Musakay tingali ko. Aron makasuod ko sa bahay nila ni Dindo. Sanda na kinupra! Ya! Wani ninyo! Oh, di na ko makabas. Masakpan na pa nila kung mupaduol ba ko sa pick up. Tuwa na, nakasuod na gid. Sinanggit ha! Okay, sinanggit! Kira! Tuwa na, nasira ng gate. Sus, ay, mamasid na ko nga. May laing pagpaagi. Basin unyang gabi, makasuod ko. Kung saan na magkahilakaw ni Mikmik. Meg! Tora sila si Noy Tonyo ug si Amang. Meg! Sabi mong misyon din ha? Aw, sa ako nang giingon Noy, may pangitaon ko nuhay kang pag-umangkon nga naa diha sa bahay sa ibabaw. Kanang nakumbay sa pungtot? O Noy, naa diha ang inyong pangitaon ug Milchi ang iyang pangan. Milche? Pero ganong naaman siya diha? Gida siya siyang amigo Noy, pero di na siya pagawason. Uy, kidnapping na na. Aw, maingon-ingon gyud. Uya, kung diyang amigo ang nagdaan niya diha, di maayo nga uyuan ko sa akong pagpaila. Sumda yung maayo Noy. Gisugo ko sa iyang ginikanan nga pagitaon siya. Unsa? Mas maayo nang di siya magkapangutan na kung unsag ko kasuod niya ng Milche. Oh, sige. Manihapon dag sayo Noy. Kay mutungas na mo sa ibabaw. Ya, kisama yung pagkitao si Babaw. Si Dindo Pater. Mao na ang higala ni Milchi nga midanyas ibabaw. Unsa man ni? Dili ko makalihok. Aray, kasakit sa kong kamot. Kigapos ko. Unsa man nagtapit ka ko na himutangan. Kangit-ngit din eh. Tabang! Boss, ngayon ako, boss. Mayo. Kinahanglan nga bantayan nimo ang klinik. Oh, Dili mahimo nga dunay laing makasud sa klinik. nga naman, boss. Unsa may na sa klinik nga di mahimong makitaan? Wa. Aw. Wa man ka di ay sud ng klinik, boss. Nganong bantayan pa man na siya? Unsa man? Mo trabaho ka o mangutana ka pa? Aw. Mo trabaho na, boss. Lakaw na. Aw, boss. Og niya pa. Kung doon na kay mabating singgit o unsa man diya, ayaw tagda. Ayaw gyud pagsud. Boss. Uy, Uy, may tao, boss. Wa pa ang gwardya nga mupuli na ako. ako na yung atubang ini. Boss. May bisita nga miabot. Sila na ka si Noy Tonyo ang miabot. Musuot ko dito ang dapita sa kakawian. Makita na ko dito ang atubangan nga git. Oy, kinsa man mo? Ako si Antonio. Mao ba ang bahay sa higala ni Milche nga si Dindo Pater? Mao ni. Ako si Dindo Pater. Oh, mayo kay ikaw gyud ang among ikatubang karon. Ako si Antonio og ni ako kay nangita ko ni Milche. Yun na. Kinsa man ka nga nangita ni Milchi? Dili may pariente. Pero ako ang gi-hire sa iyang uyuan nga magsusi sa iyang kahimtang dinhi. Kay di raon man dili siya makontak. Unsa? Kuan ka lang, wa naman din si Milchi. May pauli naman. Tulo ka adlaw na ang nakalabay. Unsa? Unsa? Mao na kibarugan ni Dindo nga milarga na gyud si Milchi. Pero namakak siya, di ba? Oo, namakak yun.
Unya, sa maestro na mong buhaton ini. Kabangi ko nga makasuot sa bahay sa mga pater. Dito nyo. Siya ni. Wa nila yung paagi nga maluwas si Melche. Sudlon ko ang ilang bahay. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!